siya sa pagkaon mga kids. Ano na yung hakuan. Ha? Oh, dalaon ninyo na. Lula ko biya ni nabayaran na. Turuan, mga pagkaon. Abi ko turuan. Ha? Oh, mga pagkaon. Wala oy. Oh. Mga pagkaon ni Hanay. Wala nang bulak. Asa rin niyo Hanay? Dili makasulod ang sakyanan dito dili rin makasulod. Wala sa kahimog buke. Wala sa kahimog buke pero Nami di ari nay, wala pa ni siya nabayaran baya. Kuan 4,400. Gitawagan ka ani nay? Ha? ako nagkuhan anak. Wala dili ikaw gi anuhan. Dili ako tag Imo ni bana? Imo ni bana? Dali nay at nag-awan na to nay. Ito mo pa ko ano na gali na nakapangalan ng gudi sa imuha. Oh. 4,400. Kaya kay sir? Kaya kay ni mo bayaran sir no? Sige na, dali na. Dali na. Dali, say gusto nimo apay ikaw. Ha? Ikaw lang ang pre, say apay diri na. Sige. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Uy, baka na masahon. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Dali ka, Nay. Happy birthday, Nay. Nakoy message basahon, Nay, ha? Dear Lai. Dali ka, Nay. Lai, happy birthday. Hinaot pa unta, tagaan pa ka sa Ginoo taas na kinabuhi. O kanunay maayong panglawas. Aron makapadayon pa ta sa pagsilbi sa atong isig katao. Daghan kaayong salamat Lai sa managing nanaa ipamalihog sa naami ipamalihog sa imuha kami sa mga bata na kanunay kamo ni nelmo Lai. Lai, Swerti kaayo ka ni elmo Lai. Maayo kayo siya mo motambayayong nimo. Salamat kaayo Lai in behalf sa mga bata nila ni Geruel, Mini, Aiko sa happy birthday. Hinaot ko nga nalipay ka ani amo ang gamay nga hapalipay nimo. Happy birthday, good health permi. God bless and more blessings and more power and God bless. Love, Manang Inday, Geruel, Mimi, on Aiko. Wow! Unsay mong birthday wish, ma'am? Ape ko kaya. Ha? Dali. Unsay mong birthday wish? Unsay mong birthday wish? Ha? Unsay mong birthday wish? I know. Unsay mong gibati karon? Gipungan ka din niyang nila. Dili ka na happy birthday sa imoha. So, alam ka nang sabang ka manangin. Tapos kay patedi prayer. Dili ka na. Wala ka na. Ay, lisag ko lang. Good. Bukan. Tara, happy birthday, Nay. Ikaw masipat mo ba? Dapat kay pakik. Wow. Nakakay pakik. Uy, ka nagkakakir.
Ito sa paon ni Nay ha. Oh. Unsa may gusto nimo ani mo hang flower. Bongga kayo kani makaon ni siya Nay. Oh, bongga kaya nimo hang cake. Palihog kog tanggal ani Nay. Dali, Nay. O, pila may gusto ni mo sulod, ani. Kay kabalo naman dyan ka, money cake, ne. Bisag pila. O, malipay ka. O, sige, tanggalan ni diri, Nay. Naya, ha? 1, 2, 3. Sige. Hala, walay sulod. Walay sulod. Hala. Daghan kay 50, nag-violet na. Nag-violet na. Sunod ilo, sunod na ilo. Usay sunod? Ilo. Ilo, basi mo balik kong orange. Ayaw taon. Oh, nag-violet. Wow! Oh, yay! Happy birthday! Unsay mong gibate? Unsay masulti nimo sa nagpa-surprise ani sa imuha? Dili tanaw na kay makita na niya. Amo. Nalipay ka? Imo siyang igsuon? Wow, maka-bless ka ayo. Happy birthday. Unsay mo sulti sa iya ha? Hilak na siya sa kalipay. Happy birthday once again. Wow, umong ko yanda. Surprise mo. Sige, ganiti sa anay ha. Nakita mo kung naingon ani niya. Oh no, incoming pala ako Hindi ko nililaw. kanay kay mga kuwi. Ay, nakaroon kay Yapi na, naka-apil man daw mo. na ikaron ikaw na may surprise unsa man na. Sige, dali ka nay. Okay ko ilis. Sagdi lang ana ito ng surprise nay. Happy birthday once again. O perti ni mong lisura pangitaan og picture. Yung sa namo ning imong picture. Sabo ka na. Yung sa namo nimo picture. Perti pinangita na mo picture nimo. O nakakita na jud ka. Kakahinumdom ka asa ka nagpa-picture ani? Ha? Kisay mo kuyog ani? Nil. Yun nakaikuyog ani. Bayan na to eh. Oh, Ang yan. tagaan ko na, pangayuan ko niya, wag mo atag, ay, di ko mag-birthday. Sige lang, good luck sa Happy mga. birthday, Nay. Saan mo gibati ka ron? Lipay po. Asa ka nalipay sa katong sunod sa cake? Sa tanan. Naigikan sa among happy birthday. Nalipay ni na imong part sa imong celebration. Nalipay po ni nga nakabalo ni nagikan sa imong suon ang imong surprise. You deserve all the love gikan sa imong pamilya. Dili ka na nagsuon mo surprise ang imong suon. Awat mo ganiya ba? Pagsaba. Salamat kaayo na. Happy birthday once again. So let's take pictures na. Ingkod ka diri na.